Hello guys, magandang adlaw ng kanan sa parang adlaw ray guys. Nakailis ko. Sa siliksi day tos pilar tos lang lula kay ning hangjog mo adto kuno kay ila ay siguro dari. Karon day guys nang invite si Ate Hermes Yaranay kay mag opening sa ilang branch karon sa Kandihay ug magpa-blessing. Si Purami di man makadto, si Dali di pud. Sa murag lami man diri kaon. Kaya parang sa una, eleksyon. Magtunor man ko. Kaysa maglubog-lubog dari. Nga rin gisuo, magpilit sa makuan, sa mad. Ang init, tapos kaadyo. As 11 may giingan, sakto kayong panood to. Kayong panood to guys. Ito ta. Buhutan mo ganas na Hermes siya. Balak nag-uwaw. Mamutang kukuan sunscreen kaya rin inita. Sa muta ka ito itong naong. Manang kudang ag. Paniyang simog, hubag paniyang wait. Di ko na steady ni trip pa na. Igang nga kaado. Naman lisod. Nilok naman ta. Uy. Bugas ng kilo. Tangiranin dyan guys ug unsay mga kakulian bitaw. Tangiranin dyan guys ug maabot na ko. Are pasud. Bali ba kayo tawag ta? Ini vlog. Salamat kado sa nag-invite Ate Hermes Yaranay kana nang naglingkod. Salamat kado ni Mote sa inyong pamilya sa pag-invite. Si Ate. Salamat ha. Oh, no, ayun na. Joy, at mo sa restaurant. Ano sa are? Kuali mo ka. Vlog na. Hi vlog. Hi vlog, welcome to my vlogger. Hi vlog, welcome to my vlog. Daghang salamat eh. Katagaan na mo kuan, gagawin ko ya. Ingan ni sticker. Sticker pa wala gi ka press t-shirt so gabi lagi na kuan lang mao gabi ka busy man ko dagang mga temba nga gipagkuan dagang team bitaw busy ka jo like usa ka team kino si ka tao dili ta pito ka team ta 8
Walang busy sila. Ang bunga nila. Mga kami galing pili mo nga. Lain man eh. At amo man yung sarangin. Ay guys, naulit na ko kita na makal. Sakit ang kan ka na. Ang gipatan ang nanagang nakitaan ba nga avocado, buwak jadi ay kanang buwak ag avocado guys, nalipas na nay. Ay daghay buwak mamunga na ni. Namungan pug karing sana peanut tree dia. Gamay para may bunga. Banha pug sounds pod. Miracle. Daet. Ka avocado namuwak pero di ka mailhan guys. Ito kinaibabuan. Naisounds guys oy. Di ako dari guys pahuway kay iniubag ang tuhod ng puwaha. Meron ako'y tambal giinom. Sa init na ganina. Sakit ug mo inat. Parang ganaon. Salamat ay kung Ate Hermesia sa iyang pamilya nga. Invite me. Sila pura may apil po sila. Ako rin nakaadto kay busy man sila. Nabusog ko litson baboy nga. Ang gikrib kakaon ko. Nalit ramang abot kay dugay-dugay lagi po arang kana lagi ang tuhod na sakit kado hilangon dani bukog bagpuwa na kay na mo dani bagpuwa init mo gud kadyo oy wala ming giwagan ka ba dapat yung ba ina napatada ni karma watag karma ni mo ikaw na po'y maingan nila di rujid lalim di raba lalim dari na ada na babi randa ko ano man hinuon pahilot ko gabi kay bisig mawag ang mga sakit sa kalawasan nagbabinta pero nihubag ko nun yung dani na dani magtugay sakit ang anghit ra batid ka ato simhuton lain ra ba kog masamdan kay dugay maadyo mag-usa-usa sa una dihay kanila yung mga piklat na stil gamay ra samad dugay maadyo mag-isa-isa. Balik din ko Cebu guys kay makabayad ko sa mga kautangan kay hapon ting eskwelahan good for nervous liksi. Maimpas na mga utang ang kabayad po kong nanay kayo sa pinuwan July na raw hapit wa pa ko kabayad pila na kabuwan antos naman ko dito na naman pagpapang violet da naman pag mama sa katong ang kauban sa una si Abi na ninghawa na wa na mabalik ito na si yang uyab ni ipon na idang mama na puli kaming duwa adto tusan naman ang ito inom po na ito kay maputi ko gantos raman update ka masabot
Kanis at Hermes siya, radyan sila sa kabuutan sila. Mga aranay, sila Hermes siya. Kada na mag-opening, mag-invite. Sa una dress alis siya, suga po na, dahil soon. Ini po di hapod, ugora man. Inawahi ko, pero nag-video gyapon ko. Pero kuha ta tanan kay kanang nay giputo-puto na kay na may sounds. Marani guys kay mag-inom ko tambal ngat ang samad ni hubang. Salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless.